Gidawat ni Lamitan City Mayor Roderick Frigay ang balor 7.5 million pesos nga tseke nga gidunol ni Attorney Nagib Sinarimbo, Minister of the Interior and Local Government. Initial kini nga tabang sa BARM government sa itukod nga modernong palengke sa Lamitan City, Basilan. Gipadayag ni Attorney Sinarimbo ang pundo magsilbing pagdayeg sa performance sa Lamitan City LGU sa 5 kahigayong awardee kini sa Seal of Good Local Governance sa Department of the Interior and Local Government. Mitikuloso ang kriteriya sa paghatag sa SGLG kay kinahanglang walay record sa ombudsman, kowa og sa korte ang usa ka LGU ug ang mga nagdumalang opisyal. Ang award nga nadawat sa Lamitan gikan sa DILG adunay kauban nga cash nga gamiton usab sa pagpatukod og mga proyekto sama sa merkado publiko. Ang itukod nga palengke sa Lamitan mukantidad sa 15 million pesos. Adunay palengke ang Lamitan pero mas dako ug moderno ang ipatukod sa Lamitan LGU o BARM government. Nalipay kaayo si Mayor Furigay sa pagdayeg sa BARM sa ilang performance ug lauman nga adunay padulngan ang ginabayad nga taxes sa mga taga-Lamitan. Gikatakda pa hinuon ang pagpatukod sa bag-ong palengke sa Lamitan City. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!